Sa Lapu-Lapu City, aduna na suspect sa insidente sa street bullet niadtong Enero 1 sa tungang gabi. Din usa ka 15 anyos nga lalaki ang naigo sa bukton. Apan ang inahan sa biktima gitahong nakapirma na og affidavit of disinterest. Ano ang report? Sa press briefing kaganihang buntag sa Lapu-Lapu City Police, gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, hepe sa Investigation and Detective Management Unit kon IDMU, nga may suspect na sila sa insidente sa stray bullet niadtong tungang gabi sa Enero 1 sa sitio kay Mituhan, Barangay Basak. Din usa ka minor de edad ang biktima. Apan matod ni Torres, base sa pamahayag sa investigador sa Police Station 4, ang inahan sa biktima dili na interesadong musang atog reklamo. Ang iyang armas dili lisensyado. Mas probably kay wa man mo kiha tong ginikanan sa stray bullet. Basig sa laing kuan nato siya igon sa katong pagdadaan niya armas kay kung sa illegal possession nato lang yung siguroon nga makuha nato sa aktual ang armas niya. Matod sa inahan sa 15 anyos nga biktima, gipasaligan man siya sa mga pulis nga sila na ang musangat og kaso kung ugaling may matumbok na silang suspitsado. O nakapirma ko kay giari ko nila sa disinterest daw to. Pero niingon man sila ma'am kung mahibaw-an nila kinsa ang suspect sila na mo pasaka ato. Mao ni pirma sad ko ato nga kuan papers. Wala ra to'y bearing sa kaso, ma'am. Kato ra tong higayuna siguro, basig naglibog pa siya, nga interesado bisag di, nga iwa patay suspect ato. For the purpose lang cleared ang kaso, nipirma siya to, pero sa bearing sa case is wala to siya ikuan. Anytime pwede ta makapile sa kaso basta within sa prescriptive period. Suka Disyembre 25 hangtod Enero 1, may natala ang Lapu-Lapu City Police nga tulo ka mga biktima sa saag nga bala. Ang 50 anyos nga PWD nga si Alejandro Racho kinsa naigo sa Wang Bitiis, dihang gironda sa mga sakop sa Station 5 ang mga nagtigbakay sa Saak 1 Barangay Buaya, wa mo sangat og reklamo kay giabagaman sa mga pulis ang tanan niyang gastuhan sa tambalanan, lakip na ang iyang mga tambal. May suspect na usab sa laing insidente sa stray bullet sa Purok Gumamela, Barangay Look niadtong Disyembre 29, apan dili usab kuno interesadong musangat og reklamo ang biktima. Sa na-recall na ko sa Station 3, ang katong maong biktima o ang katong maong suspitsado nagsettle lang. Kay kuan naman to sila, silingan ra pud ba. Unya naay mga circumstances ato prior to nahitabo. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.